guys, daan namin sa Suncase Resort, Trinidad, Guindulman, Bohol. 63130 Philippines. Yes! Salamat kay nakaanhin na dyan ko guys for the first time of my life. Nakaanhin na dyan ko. Hi, Daikos. Hara to. Hi, Daikos guard. Nga taga-ugaway, Guindulman. Guindulman. Nag-isakto ko guard no. Kaya musad namin guys. Excited na ko. Tara na! Waiting me ni Junjun's TV. Tarag view guys. Nice kadyo. I'm so very happy dyan guys. Nananghid pa po kong nanay. Itiyaganahan. Nice lot no. First time makakanhilot. Nag-bespira ni Mayor guys. Char. Diyan tarag ilang swimming pool ato guys. Tapod. Asa man? Swimming pool ba rin na? Oo, taray paspikas. So duha de ay si dyan guys. Di ka na rin ako nagtanaw. Tayar. Swimming pool. Going to swimming pool. Okay guys, ni-order dami o pizza. Kay waiting pa may ni Kuya Junjun's TV. Diyan mo naman gi-order guys. Mga onday taninjo. Dayang doa ka chicks. Hi Lot. Mga ansami guys. Mga anta. Hello guys. So guys, nahuman na may pangaan. Diyan mi guys. Tanawon mo na mo. Ug unsa ka view ag Suncase. Di ka mahaya ng gidong 100 guys. Worth it. Sa ganahan. Tara guys ta. Kaya di ko ang driver sa likod. Ang driver di ay best friend ni Mayor da. Alot lang sa kalam. Day payo. Mga day ni na. 2 feet. Inataka pasulabi da na kay hawom naman. Balo mang kalang o dali no. Pero ato dili. Diyan nice padaris likod na day. Duha day sila. Kadungit ako. Duha day sila ikuan guys. Swimming pool. Ag isa to adto speakers dadto. Dadto guys. Diyan kari ag isa. Puhon guys og ma-okay na kamong mga problema. Ang dadon siya Lexidari aron maka-tripod. Karon di sa wa sa nagida guys kay kuan bago pa na ulian napamayjay tambal nga giinom. Diyan nice padaris boss guys na. Naday po, nice day po darilot dalot. Suncase. Love you kuya. Hi kuya, are you okay? Are you tired? Uyab mayor ya. Uyab mayor ta. Uy. Aya. Why you are so smile? Oh. Miss. Tanggapin mo ng katotohanan. Pangansanip. Ari Miss Obos guys, ari na pag speakers swimming pool. Nice man dari guys na, nag view. Di ba Lot? Ari guys, sikan swimming pool, charot. Very nice. Nice man dari oh. Ligo tala? Ligo ka? Ligo ka! Uy, mahug ko ha? Uy, ginoo mo! Maligo tayo ba? Lagi. Hindi na ito mga pwede ito maniyapa. Nagdagilisan. Maligo ko, bahala mo. Pwede lagi ni kaliguan. Oh, girl, listen. Grabe, naghanaman o. Ya, pwede ba kuno ni kaliguan? Tanawon? Tanawon ra ni. Unawan ra. Junjun's TV. Nice, manday dani. Asus, grabe first time din isang kinabuhi na kanhi ko dani. Sige na mo liko. Sige daw mo silina. Sa mayor na rin, ilan mayor? Tiya! Uy, gino. Wala, nagbubalitok na. Pwede man ka maligo, inga nira, pwede?
Ah, okay. Asa man sa shower dapit? Tuwas ka igong. Giyapit ka igong. Bitaw, bitaw na ni. Tas ka na umantad. Junjun Stevie, Jun. Ah, shower well. Di ara. Sus, Ginoo marusip. Di ara, di ah. Hoy, nganong kamu-kamura? Picture-picture sa tadali. Hello guys! Char ganahan. Nice man, Jud. Tiglom na yun. Pila ka pag ilag overnight, Dani? Pila, oh, mahiya tayo sa kauwaw. Ah, punta kami dyan? Ano kami dyan? Ano? Hala, nanawag na. Hala, di karon. Pila yung overnight, Dani, sir? Naka ito to 50. Ha? Naka ito to 50 with breakfast na. Sa oras mo na mo in. Aw mo in, ja out. Alas 2, out of alas 2. Unsa may, kuan, Dani? Mga yabi dito to ka. Pila ka oras man ni Dani? Kwan? 22 hours. 22 hours. Kaya na 2 hours kaya mo man ay ready o change o mga pahilo na nila na yung tayong chicken. Napay mo check in, Dani, tagalain, sir. Di ay chicken na mo nga hariner na lunes gahapon panigaw kuan. Dihas lunes dahil mga Tagalisya. Galisya. Sila si katulad din doon. Tung nagdibo? Lain po to. Si Aika diha patos kuan agi patos. Dos ni Agi. Ay na kay bago. Pato. Ikaw bitaw ka kuha nga ha dito mo. Ay ka lagi. Lain po. Kana na bayot nga kun ay. Tambok nga coordinator sigara. Ah, Pablito? Basi murag ni kanang naalala dito magporma. Ah, si Pablito. Tung nag-make up ni Plurami siguro. Dire. Si Pabpab. Do ka adlaw po din. Charot, shout out Pablito. Pablito. Ya, gusto si ganahan mo tanaw, maraw. Kana taya? Ala, isa ka mo. Rom. Ta. Masili po. Putan ako, Ares, koan. Rome. Pwede pod. Mong may labyur. Asa may taas. Kaya si ganahan ko na mo check in. Char, ganahan. Kini, Pagbayad tag apam. Tanaw mis ilahang Rome, guys. Ang ilahang Oh. This is worth of 2,250 2,150. with breakfast. Wow. Wow. May cable TV. Diyan na pa'y TV. Ko. Wow, nice. Super na. Kaya ito CR. Wala, sinilas pwede ninyo mada. Brand new na. Nice, guys, oh. Sus, kajod. Ay, sakto doon di mong uyab doon ni Dalhon na. Og naa. Makabanatag puho. Okay ra, sir. Makabanatag apam puhon. Char, apam jud. O, tanawagin lang. Nice jud na, guys. Sun, rice. Oh, gabdag ato. Gabdag. So, mo ni ang tagiya. Sulit manig pag-anhi, Dani. Mo Yes. overnight jud ka. Tama yung po na ito pagkaon. Kay nice. Sana all picture. Kasi mo sa room. Nanay, swimming pool. Tapos tayo kuha, naman po tayo. Mga room. Unsa man, sir? Family. Family. Lapod ko na yung pamilya. Ano atas diyang family? Dito na ilang pamilya room. Room Tapos 1 tayo of 3. garden room. So, worth ni Og. Ini good for 4 person. Good for 4 person. Pila? Mga ni si Day, 390. 3,950. Ang ganina, 2.5. Yeah, 2,250. Ah. Ang ganina. Good for 2. With breakfast. Wow, nice pod. Wow, nalang kadlaw. Humot pa jud, sir, ganahan. Ito
Ito si Arby na naman ka na. Wait, CR. Oh, at uncall niya po na siya. Mm. Sliding ang iyang buwan. Door. Oo. Nalalig siya, pwede na rin mag-toothbrush. Na na yung mga giskit. No need na magda. Oo, no need na mag-toothbrush, toothpaste. Nalaig na po, shampoo. Laligid. Nagyan po, sunflower. Nagat mo yung pwede siya po siya. Pero wala na siya maanhindo. Kwarto sa honeymooners. Charot. Awa, nga pa yung bagong nag-check-in yan. Bagong nag... Bagong nag-honeymooners. Wow! Mura mag-disco-disco. Charot. Para rin pag-idig. Napay bago nag-honeymoon dani nakadungit na. Nice food na. A heart, the eye, heart sign. Oh, Full and heart na. Sana all. Sige na, kaya kita raw mo yan. Karon pa. karon pa na nga nay heart, sana only heart. Kaya ako na sa puan. Atong Oy, de la veranda. Wow, lumiag hangin oy. Ha? Oh. Napay heart. Nay katukong-tukungan charot. Aresta. Yeah, nice pa dare. Kita ka Diyos Rosalie Mayura Murga. Yor, kwarto sa Hamoners. Hamoners. honeymooners. Honeymooners. Ani mo mag-honeymoon? Kasi karang mga kasal. Kuhaan ka ng kanilang gamit apat. Tupa. Oh, to five. Go 5. Tuwa ka dyan. Pwede na mag-honeymooners na mo ron? Pwede tag next. Siya! Katong foreigner din eh siya. Ikas lunes nga tuskuan. Adi, pagka lunes kaya pa may kasal, pagka kuan na siya. Yor! Pulis na libalin. Ano mo ihawanan? Oh, ihawanan. Kita ka na ito Injo. Alicia. Basig. Pwede na pagkaan ihawan sa uyab. Ah! Hampuong. Dari yor, kay nay heart yor. Madubli-dubli imong heart dari. Di man ko na sila ihawon sila yung manghuhan. Sila yung manghuhan. Sila yung manghuhan. Nice mga jud. Larang nice sa jud. Pangbata dyan eh. Ay, ayor, pangbata ko na yor. Heart, oh. Apa itong hinahang koan? Imong kwarto ya nga niyan. Ingnan naman ko kay Kuan. Grabe magpuwa-puwa jud ilahang pananaw dani. Siya, di ka anak. Presko yung ani kay makuha mo ng masa. Mapuwag hasang dai sir. Syarong di ka buo. Sa na pelang sa amin na. Klaro ka kadyo ay isa. Klaro ka tang kaanyag dani. Siga man na sabi. Sige rin pining sa amin. Klaro jud ka mga kaanyag ah. Ay si sir. Siya. Na pelang CR. Ano po niya po? Sliding. Naputay ka, honeymooners ito nga, ang kining sa amin. Kuwan sila, transparent ka. Maka, kanang wag yung bababag ba? Ito makita dyan ito imong lubot ay isa. Ano kasi mo riyaw? Sana olay uyab. Ito pang date. Naputay kuwan, barkada ro. Sir, grabe kompleto na ni Dani sir. Uy, uyab rom. Kani. Aka ni Day. Tsaganahan. Ay, basta kayo na yun. Bitaw, tsaganahan. Naaway uya bro na to, pero hihimo pa kay order mo PC na kung tanan. Na! Pero floor di ba naman ito? Ang sigur. Ini mo rin. Kapadung na ta sa barkada room. Barkada room ko no, barkada room. Nay, nag-check-in Dani no, kaya na may... Oo, siguro kami siya. Nagkatuloy na yung bata dito.
Itong yung pangbata na. Ini wa pag mo nudo ko din ko na. Ako naman lo ito balik ko. Ako na palo. Barkada room, kuno na kwarto. Para wala sipa. Para man yung barkada room. O, di pa? Uy! Ano yung nakaan pa din kay dapat nag-check-in sa mga balik ako. Kuan pa. Mubalik pa tong nang mag-barkada room. Hi, Nyor! Talaga po, senyor! Yor, welcome to Barkada Room. Tagalog ka, shimmer on my chico. 5,250. Kani? Yes. Sulit ka. Napuli pa mahaw. Dahil na tala, pwede ka mo maligo, swimming pool. Pwede ka masakay dito. Sulit. Napay TV, oh. Parang na Netflix.